Bagyong Ineng gikatakdang mag-landfall sa Batanes ugma Biyernes o sa Sabado matud sa pag-asa. Sigo ni weather forecaster Azar Aurelio nga ang bagyo padayong nag-irog paingon sa kasadpang bahin sa nasod apan ang gikusgo niini ni hinay gikan sa 20 km/h ngadto na sa 13 km/h. Dugang ni Aurelio nga tungod sab sa presensya sa high pressure area nga maoy nakababag sa bagyo nga moirog, mag-landfall kini sa Batanes ugma o sa Sabado. Giklaro ni Aurelio nga gamay ra ang tsansa sa bagyo nga mahimong super typhoon o gikatakdang muhinay pasab kini tungod kay mulabay kini sa kayutaan. As of 10 AM karong adlawa, matud sa pag-asa nga ang bagyo nasigpatan sa 375 km east sa Kalayan, Cagayan ug dala niini ang hangin dunay gikusgong 180 km/h ug ang paghuros niini moabot sa 215 km/h. Pabiling nag-irog kini paingon sa kasadpan sa gikusgong 13 km/h. Ubos sa signal number 3 ang Batanes Group of Islands ug ang Northern Cagayan, lakip ang Babuyan ug Kalayan Group of Islands. Ubos sa signal number 2 ang Rest of Cagayan, Apayao ug Ilocos Norte. Samtang ubos sa signal number 1 ang Isabela, Northern Aurora, Quirino, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra ug Ilocos Sur.